Ay mga katik-tik, bawi ko kalula. Tanan sugo, manon ako. Na, subuhan na ko. Nila. Dilabay ng basurahan. Kana, sudahi paglabay dito ha. Na muutan ayo unta na og magkuana namuto man dayon. Uy, wa man dai sulod aning mga galon, wa tabi ang galon. Laman na nala. Uy, maayo unta na nagkuan nang magpermanente wa na ko maglingkod-lingkod na lang ko kay kada dugo makuan man. Subot. Hakot na sa bitog kahoy. Pagkakot kahoy pa dong diari. Paghakot ng kahoy wa isa kadala diri sa ilang buhan. Islam. Ulitan dito. I-plaster ha. I-arrange. Karon og human ang akong sugo, patupihan ta mo, magpatupi ka dito sa palengke. Kay nabuo ka naman. A few moments.
ikot. Ano ko? Sa may ngalan anak niya. Wako, pamiluan na to imsan na dito kay nagkatag na. Yes, ma'am. Ayuha din pagpilo ha, ayuha. Ayan. Daw, mana? Salamat. Pagpilikin na niya. Wako, Oh, dali sa diri. Pagpalit sa dito itlog ka uring. bitsen. Itlog, bitsin. Ila kabok. 20 kabok. Ay, tiyon na ako nag-imus-imod. Ah. Upat, Pag 5 na. upat. Oh, bak, kaya ko 5. Daw, mana ko pilit ko na. Nako, butang ko siya. Kakaya man lagi ka nga og subuon largo dayon pagsugot. Nagbaong tada na ibuutan nga bata. Tada pagsugot na dito sa konsumisyon. Ug mauna, mutaas pang ako kinabuhi ug mauna pirme. Abot pa ko siguro og 24. Pero og pagpabadlong, dili na ko maabot og 80. Ano ay? Mara ka mga katik-tik. Mission accomplished. Amping mo, bye-bye.